Tungod kay nahutdan sa ilang supply nga plastic card, gitugutan na sa Land Transportation Office ang mga nanagya og driver's license nga gamiton ang ilang resibo isip lisensya sa panahon nga wala pay plastic sa ilang pag-renew. Sa usa ka Facebook post ni LTO Chief Assistant Secretary J.R. Tugade, temporaryong ipagamit ang mga official receipt kung OR o resibo nga ilang ihatag alang sa mag-renew og lisensya kay nahutdan sila og plastic cards. Matud ni Tugade, nahutdan sila og plastic cards o gisugdan pa ang proseso sa papeles aron makapahimo sila og mga plastic cards. Magpagawas usab og memorandum ang LTO sa tanang regional ug district units aron ipakanawog ang maong kamanduan. Ubos sa memorandum nga ipagawas sa LTO, gitahasan ang mga regional ug district offices sa LTO nga tugutan ang mga driver nga gamiton ang ilang resibo kung wala sila'y plastic card sa ilang pag-renew. Apan, gikinahanglan nga kompleto ang mga detalye nga nakasulat sa OR sa maniini ninyong makita. Detalye sa nanag-iya sa driver's license o aduna kini QR code atubangan og likod sa driver's license. Base sa pinakaulahing inventaryo sa LTO, aduna na lang sila'y 147,522 ka mga plastic cards o kutod na lang kini sa katapusan sa Abril. Gipahibalo na usab sa LTO ang mga law enforcers sama sa Philippine National Police Highway Patrol Group ug tanang enforcers nga dawaton nila ang resibo isip lisensya sa ilang mga dinakpan. Ang pagdawat sa resibo isip hulip sa lisensya nga plastic, magpabilin hangtod mo gawas ang mga plastic cards. Sa pagkakaron giproseso pa kuno sa Department of Transportation ang pagpahimo og plastic cards. Apan wala gisgutan ni Tugade unsa ka peligro kung ang resibo lang ang gamiton kay basig mahimong negosasyon sa daplin sa dalan ang mga mamahimong dakop. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!